Mga parokyano, kaigsuunan sa Dios o katawhan nga matuuhon sa lungsod sa Balilihan o sa ubang mga Kristiyano sa tibuok kalibutan. Maayong gabi ikaninyong tanan. Tuguti ko paghatag o gamay nga lakbit saysay aron masabtan pod sa atong mga kaigsuunan. Mubo ra ni nga lakbit saysay kabahin sa kahulugan, kasaysayan ug pastoral implication sa atong pagsaulog sa solemnidad sa Epipania sa Ginoo nga pag-asaulogon nato ug bapuhong adlaw Enero 5, 2025 nga diin kitang tanan magitawag pagsaulog usab niini. Solemnidad sa Epipania sa Ginoo. Sa karaang panahon, kining maong solemnidad or kining maong piyesta, hangtod karon gitawag ko no kini og the twin feast of Christmas. Kaluha nga celebration sa Christmas nga naman related kini sa pagkatao sa manunubos. Matud pa ni Saint John sa kasaligo ang tinubdan nato dinhi, sa Pasko sa pagkatao sa Ginoo, ang emphasis is ang pulong nga nahimong tao or the Word became flesh or the Word became man. Sa Epipania is ang pagpadayag sa manluluwas, dili lang isip Mesiyas sa katawhang Hudiyo, kundi usab sa mga katawhan nga hintil, or the revelation of God, the revelation of Jesus Christ as Savior, as Messiah to all the nations of the world. Nga girepresentahan sa pagbisita, pagduaw sa mga manggialamon, or the three wise men, or the Magi, or sa karaang panahon gitawag kini og tulo ka hari. Mga piyesta niini gitawag ni kaniadto og piyesta sa tulo ka hari nga ilang gi-fix og Enero 6. Nabangutana ta daghan mga nganong Enero 6 man. Ari ta mag-una sa iyang social o cultural background aning maong kapistahan. Giingon din sa kasaligang tinubdan nato, on the 5th or 6th of January, the pagan population of Alexandria in Egypt, sa Ehipto, nagsaulog sa pagkatao sa usa ka Dios nga ginganlan og Ivom in Latin or sa English Ion, nga mao kuno ni gitawag og Dios sa panahon og eternidad. Unya mao ni ang dakong piyesta usab sa mga Ehiptohanon, sa mga Alexandrian. Unya ang mga bagong Kristiyano atong panahon na supak nining pagano nga kapistahan o celebration. Og ila kining gi-Christianize by commemorating the manifestation of God in the birth of Jesus Christ. So mao din ni una nga background nganong Enero 6 kaniadto ang piyesta sa tulo ka mga hari. Ikaduha nga background usab niini, the other feast that influenced the 6th of January, katong water festival gihapon sa mga Egyptians nga diin kada January 6th daghang mga Ehiptohanon nga moadto sa ilang mga suba, especially sa suba sa Nile, aron pagkabuog tubig unya dadon sa ilang mga panimay. Kay ngano man ilang pagtuo nga kining maong tubig nga ilang dadon sa ilang panimay nga gikabo sa ilang mga suba, mahimo kini nga ang langit mahimong ang tubig nga gikan sa kalangitan mahimong bino. So ilang gisimba ang tubig. So such veneration of water was for the Christians a welcome occasion to commemorate on this day the baptism of Jesus in the Jordan and the miracle of the wedding feast of Cana. So originally ang pagsaulog di ay sa Pasko or dili ang pagsaulog di ay sa solemnidad sa Epipania sa Ginoo na ay mga underpinnings ani gi-commemorate nila ang pagbunyag ni Jesus o ang unang milagro ni Jesus dito sa kasal sa Cana. So, mangutana ta, di sa magsugod ang piyesta o solemnidad sa Epipania dito na sa Alexandria sa present day nga nasod sa Ehipto or Egypt. Sa kasaysayan sa simbahan, the oldest account of a Christian feast celebrated on January 6 is found in the writings of San Clemente sa Alexandria in Egypt in the year 150 AD. So karaan na kaayo ning maong piyesta.
150 AD, diha na record sa piyesta sa Enero 6 sa Epipania sa Ginoo. Pero nabalhin kining maong piyesta because the Code of Rubrics of 1960 decided that this feast does not have to be celebrated on January 6, but it may be transferred to a Sunday. Mo nang karon, Domingo na, dili na January 6 necessarily. The Roman calendar of 1969, after Vatican II, specifies this further, ingon din where it is not observed as a day of obligation, it is assigned to the Sunday between January 2 to January 8. Mao di ay. So between January 2 and January 8, atong sa ulogon ang solemnidad sa Epipania sa Ginoo. Karon, mga igsoon, arita mo tan-aw ta sa tradisyonal nga tulo ka hari. Sa tulo ka hari, kini ang tulo ka hari, no? Si Melchor, si Gaspar, o si Baltasar. Mangutana na uban, di sa man na ilangan, Father, nga wa man sa Biblia ang ilahang mga pangalan. Di sa man ang mga pangalan sa tulo ka hari. Actually, kining pangan nga tulo ka hari, Melchor, Gaspar, o Baltasar, 8th century na ni sila. Awahin na sila nga gibutangan og ngan. Nganong tulo man ka pangan kaysa account sa Bible, tulo man po nga mga gasa ang ilang gidala. Bulawan, insinso, og mera. Mga sa 8th century, sa Middle Ages, nagsugod ang tradisyon nga gitagaan sila ngan. Melchor, Gaspar, o Baltasar. O kining mga tulo ka mga hari. Pero actually, og mutan-aw ta sa Bible, wa man gibutang didto og pila sila kabuok. No, makita nato, wa itugaan dito pila sila kabuok. Ang ato lang nga sila mga manggialamon or mga mago o the three wise men or the magi. Mubasa ko gamay. In the 12th century, the veneration of the three kings spread all over Europe. So, ang pag-venerate sa three kings, 12th century na nagasugod. It was mainly due to the transfer of the relics of the three kings from Milan to the city of Cologne, Germany. Mao nga karon sa Cologne, Germany, na ay relics of the three kings nga dinhing ato si Santo Papa sa una, Papa Benedicto XVI, gamisa siya dito. The Chancellor of Emperor Frederick Barbarossa, Reinald von Dassel, obtained from the Archbishop of that city. And in 1248, the people of Cologne began with the construction of a beautiful cathedral. Naapa na kining maong cathedral hangtod karon, whose heart was and still is the marvelous golden shrine decorated with exquisite gems and jewels containing supposedly the relics of the Magi. Matod sa tradisyon nga nagsugod atong 12th century, ang cathedral sa Cologne, Germany, mao ang nagkupot, nagunit sa relikyas sa tulo ka mga Magi nga nailhan og the three kings, ang tulo ka mga hari. Unya, nayusa ka hari ani nga itom. Kinsa to? Si Baltasar. So, niya tulo ka hari ani, matod pa, ang sa tradisyon, kini si Baltasar, itom yung color. Kabantay mo, itom, puti man ni siya. Ang puti po ni si Melchor, o si Gaspar, o si Baltasar man ni. Itomon, nga ga-represent ko na siya sa mga tanang katawhan sa Ginoo. Itom o puti, lain-lain nga kaliwat, sila nagrepresenta. Mao nga karon, Epiphany, na tradisyon sa simbahan, kanang gitawag og blessing of homes. Pagpamindita sa mga kabalayan. Gipost maning Father Aljan, pero ang pagbutang og litra, pagbutang og litra sa ato nga mga pultahan, sa karaang panahon, ang pagblessing sa mga karaang bahay, this is done in form of marking the house with the blessed chalk. Chalk, kanang yeso. Unya, unsa may ibutang ani, naay primero, naay tuig. So karon 2025 man 2-0 anya ang pikas pod nga side sa imuhang door jam 2-5 kay 2025 man. Unya 2
20 plus C plus M plus B equals 25. Ingana ang pag-blessing. The letters stand for the Latin words Christus mansionem benedicat. Nga buti pasabot, may Christ bless this house. Una, in the Middle Ages, when the Feast of the Epiphany developed, nautro na pod ang pagsabot sa CMB. Ang tulo ka mga litra, girepresentahan na pod ni Caspar, Melchior, o Baltasar. CMB. So, piskay po atong ibalik ni maong tradisyon. Maong tradisyon. So, inigbutang na to sa pultahan, ugma. So, mubuhat, gamitan na to ang chalk. Musuat mo 20 plus C plus M plus B. O niya, plus 25. And then, may Christ bless this house kay Christos mansionem benedicat. The rite of blessing the homes of Epiphany is different from the one done after the construction of new house. Lahi ni nga blessing. Kanang magpa-blessing magbahay sa pare, human mahuman. It is done on a yearly basis and presided over by the father and mother of the family. So dili kinahanglang pare o dili kinahanglang obispo ang mato sa inyong bahay. Ang amahan o inahan mo ay mubutang sa chalk. Again, 20 plus C plus M plus B plus 25. Muna traditional blessing sa Epiphany. In this way, it can become an excellent occasion for a special hour of family prayer in the very first days of the new year. Nindot kayo ning maong practice ang pag-blessing sa atong mga balay. Labi na ng main door sa inyong bahay. Sa kumbento nato mga pare, butangin ang traditional Epiphany blessing. Kay pagpahinumdum ka na sa Ginoong Hesus, nga dili lang siya may padayag sa katawhang Hudiyo, but may padayag siya isip manluluwas, Mesiyas sa katawhan o sa tanang kanasuran sa tibuok kalibutan o sa tibuok kapupudan. Solemnidad sa Epipania sa Ginoo. Hinaot nga kini atong gamayng pagpasabot, pagkahatag ninyo og dugang kasayuran. Ug namoy mga pangutana, mga inquiry, chat lang sa atong FB page Panyalandongi. Ug ato na to ihatag ang ubang mga detalye sa inyong mga kalibog, mga pangutana, kabahin sa mga tradisyon sa simbahan nga daghan niini ang hinahinay na nato nakalimtan. Laigo ng Dios ug angay nato siyang pasalamatan. Mabuhi kitang tanan sa pagsaulog sa solemnidad, sa piyesta sa Tulo ka Hari, solemnidad sa Epifania sa Ginoo.